okay ra ba ang pag-inom og serbisa, mga ilimnon, mga sama sa beer, matod pa nila basta beer, lami kuno imnon basta bugnaw. So ang pangutana, okay ra ba nga moinom ta og ilimnon? Ang atong mga kaigsuonan, no, nga muyarok diha, ha, mungalngal, kita salamat nga diin ang tubag nato mga higala sumala sa balaang kasulatan nga si Apostol Pablo ingon siya ang gingarian sa langit dili pagkaon o pag-inom, pero ingon niya nga ang pag-inom usa kini siya sa gitawag nga makapandol pod sa mga tao labi na Christian ka. Kung Kristohanon ka o niya niyaro ka o ni tungab ka o niya dayon nakit-an po ka sa mga tao nga dili Kristohanon. Ang concern sa Ginoo kadto mga tao nga mapandol nimo yun sa baning Kristohanon nga sige magsimba o niya muyarok mangyapon. O niya labi nagpastor. O niya ang Ginoo nagahimo siya sa maong ilimnon kay iya magkininggi ka matod pa gikatugot na may mga ilimnon nga dili makahubog, no? Mga soft drinks nato diha sumala sa balaang kasulatan do na sweet wine ug naapoy dili tamis nga ilimnon nga matod pa ang ilimnon nga dili makahubog katong gitawag nga sweet wine kuna nga sa ato nga mga Kristohanon, no, kung mo tungab gid ka, ha, hinumdumi nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo kita maoy kahayag, kita maoy suga. So kung tan-aw sila bisag nagbitbit ka unya gisudlan nimo gas unya ang imong gisulod, ang imong gihimong sudlanan sa imong gas kay nagpalit ka sudlanan sa beer na beer, nigtan-aw sa mga tao, oy, sa tong Kristohanon nga nagbitbit man pero sila kay balaw gas ra dito. So ingon ni Apostol Pablo sumala sa balaang kasulatan nga ayaw himua nga makapandol ka sa uban. Kung mahimo adto ta sa pinakamaayong nga tubag nga kung Kristohanon ka, ang pinakamaayo dili na lang gid ka mo ngalngal, dili na lang gid ka mo inom kay mo muna siya ang gitawag nga pagpugas sa ginagmay, muani man po kag dinaghan. Pananglitan mga higala, Kristohanon ka, naanad kag tungab, isa ka tungab, isa ka botilyang beer. Nya dayon, niabot ang panahon nga, di naman ka kontinto sa usa. Duha. Tod nga, ang imong paghimog duha, hangtod nga, nidaghan na. Pero, ato lang ipasabot nga, ang balaang kasulatan, bisan gali sa Habakuk 2:15, nga, sala ang paghatag, ngadto sa ilimnon nga makahubog. Wa gali ka mo inom igo ra naghatag sala na magali ka pero ang pangutana pwede ba, no, nga mutungab og ilimnon nga sama sa beer o sa pa nga mga ilimnon mga igsoon ang pinakamaayo diha sa Kristohanon nga ato na lang na siyang pugngan dili na lang gid ta ana mo inom kay aron nga mahimutang maayo nga example modelo kahayag diha sa katilingban nga kitang Kristohanon nagsimba sa matag Domingo, naminaw sa wali, nagpreaching sa Ginoo, taas ato mga kamot aron sa pagdaig sa Ginoo mahimo lantang good example sa mga tao nga wala pa diha sa tiilan sa Ginoo. Bantay ra man nga inig magpalit ka gas, hinumdumi, ayaw ng Bernaber mo sudli kay basin unya ma-misinterpret na sa mga nagtan-aw nga ikaw mo inumay og Bernaber. Salamat sa pangutana.